5,000 kasakong bugas, malampusong nahatag sa mga apektado sa Bagyong Odette sa Bohol. Alang sa kinatibukang detalye, dawaton nato si Lori V. Cabilin. Taliwala sa pandemya, gilampornas pagyod sa Bagyong Odette ang probinsya sa Bohol. Nini mipadala ang probinsya sa Zamboanga del Norte og 25,000 kilos nga bugas alang sa mga grabing naapektuhan isip pagtabang usab kanila. Malampusong nahatag ngadto sa mga apektado sa Bagyong Odette sa probinsya sa Bohol, sakop sa Rehiyon 7, ang donasyon gikan sa katawhan sa Zamboanga del Norte nga 5,000 kasakong bugas nga adunay sulod nga tag 5 ka kilo matag sako. Adunay 5 ka lungsod ang nakadawat niini, diin ang Provincial Social Welfare and Development Office sa probinsya sa Bohol ang nagpili sa mga lungsod nga mo'y direktang naigo sa Bagyong Odette. Gipanguluhan ni Executive Assistant Joey Bernard, isip representante ni Governor Roberto Uy ang pagpag-apud-apud niini uban sa pag-asister nila Bohol PSWDO Head Carmelita Texon, Assistant PSWDO Reyna Thea Damalerio ug PSWDO Staff Miss Floriza Singcol. Lakip sa mga nakadawat sa maong ayuda ang mga pamilya sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Bien Unido, Barangay San Roque sa lungsod sa Talibon, Barangay Poblasyon ug Kabangahan sa lungsod sa San Miguel, Barangay La Union ug Ginobatan sa lungsod sa Trinidad, ingon man ang mga pamilya sa lungsod sa Inabanga. Personal nga mipaabot silang pagpasalamat ngadto sa katawhan sa Zamboanga del Norte ang 5 ka mayor sa nasangpit nga mga lungsod nga sila Mayor Rene Borenaga sa Bien Unido, Mayor Janet Garcia sa Talibon, Mayor Judith Cajes sa Trinidad, Mayor Josephine Socorro Humamoy sa Inabanga, ug Mayor Virgilio Mendez sa San Miguel pinaagi ni MSWDO Maria Gemma Umpad. On behalf of the local government unit, dinhi sa among lungsod sa Bien Unido, dako namong pasalamat sa gata Zamboanga del Norte pinanguluhan sa atong hulandong nga gobernador, Governor Roberto Uy, sa hinabang nga bugas dinhi sa among lungsod sa Bien Unido. Dako na kayo gikatabang para sa among mga katawan, especially sa recipient sa Barangay Poblasyon. Nalipay ang mga katawhan sa lungsod sa Bien Unido, usab isip usa kainahan, dako nako kayong kalipay sa maong hinabang. Daghan kayong salamat sa inyong kinasingkasing nga suporta dinhi sa among lungsod sa Bien Unido nga kami gyud apektado kaayo sa Bagyong Odette nga gikuso-kuso sa miaging bagyo. Daghan kayong salamat. On behalf of the local government of Talibon, Bohol, we would like to extend our heartfelt gratitude and thank you to the good people of Zamboanga del Norte, most especially to Governor Uy. Daghan kaadtong salamat sa tabang bugas sa atong mga katawan sa Talibon. Ang Talibon may isa sa pinakagrabe nga naugo sa Bagyong Odette. Salamat ug manghinaot ko na tagaan kami og daghang grasya, tagaan kami og daghang kaadyohan dinha sa Zamboanga del Norte. Daghan kaadtong salamat. Hindi matukib ang among pasalamat nga gibati sa paghatag niining maong ayuda. Manghinaot mi nga sa sunod pohon o kami na usab unya makatabang sa maong probinsya. Daghang salamat. Hi, Governor Uy. Thank you so much for the help, for the care. So, from the people of Inabanga, thank you so much. It is a very good help, big help to all of us. Thank you. In behalf sa tuang lungsod sa San Miguel, Bohol, pinanguluhan ni Attorney Virgilio L. Mendez sa atong mayor. Nagpasalamat mi og dako sa inyong dakong tabang nga gikan sa inyong probinsya sa Zamboanga del Norte. Pinanguluhan ni Governor Robert Uy. So, sa dakong kinasingkasing among gidawat ang inyong hinabang nga nakatabang sa amuang kanang recipient diri sa poblasyon o sa Kabangahan diri sa among lungsod. Gikalipay kayo sa mga bulanon sa 5 ka lungsod ang sorpresang ayuda nga ilang nadawat. Tungod niini nabati kayo nila ang kaayo og kamanggihatagon nga gipaambit sa katawhan sa Zamboanga del Norte pinagi sa liderato ni Governor Uy. Kay kini nakahatag og alibyo sa mga naapektuhan sa Bagyong Odette, ilabi na taliwala pa karon sa pandemya.
Kay baluan nga sa kasamtangan, padayon sa pagbarugbalik ang probinsya sa Bohol, 2 ka bulan ang milabay human kini giayo og wisi-wisi sa bagyong Odette. Gikan dinhi sa lungsod sa San Miguel, probinsya sa Bohol, Lorby Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Regine Kabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.